Mayong adlaw katauhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga magtutudlo o sa tanan usab nga mga magtutudlo sa private o mga public schools. Ako sayon nga taghan ko kayo ang mga estudyante karon. Kamu pong mga estudyante, paminaw gud mo sa inyong mga teachers. Unya inyong gud nga hatagan o gibog aton ang ilang mga pulong. Kunya hinumdumi yun ninyo nga ang bata nga masinugtanon sa ilang teachers aduna gyoy kaugmaon. Muna nga buhata yun ninyo ang assignment, buhata ninyo ang ihatag nga mga patubagon nga mga paperworks. Buhata gyud ninyo. I always make this advice a small mistake, a lifelong regret. Kung inyo lang buat buhatan o dili lang ninyo hatagan o pagsabot o pagpaminaw ang inyong ang advice sa inyong mga teachers, magmahay yun mo kay ang pagkabatan on lumalabay lang. Unya inigahuma na ninyo, inigagko na ninyo matigulang na mo, aluoy yun kayo mo kung dili mo mutabang, mutambayayong sa isulti sa inyong mga teachers. Ay, pag-absent. maupun mga teachers, dili po mag-absent. Nga dili po bang dadon ang problema sa panimalay ngadto sa eskwelahan. Ako di ay nga pahinumdom nga kining akong pahasubo, pahasubo. Ngadto sa banay ni Florentina Galiano, Isabela City Basilan, si Florentina Galiano, namatay ni Antong Agosto 28, 2022, sa, edal, sa mga alauna 35. Kinigod si Nang Tining, tawagan naman ng Tining, buutan kay ni si Manang Tining, unya nagserbisyo gini siya sa simbahan. Yang Bana, kani Adto, driver ni the late Bishop Jose Maria Kirihita. Yang siya po ang naghimo og mga patubig. Siya ang muadto sa mga barangay mga parokya din mangita sila og tubig puso muna nga ngadto yang bana una nga namatay dugay na og sinang Florentina Galiano usagyud ka madasigon nga nagalagad sa simbahan usa ni siya ka choir member unya mo kanta gyud labi na gyud sa misa sa hapon kay binisaya man kita sayon nga sa basilan chapakano man ang misa unya padagsar kayong binisaya pero mukanta yun sa mga binisaya mo nga, ni nga ngadto ni sa ni ni Florentina Galiano nga Mihalin akong pahasubo labi na gyud siyang iyang usa ka anak nga madre nga nasain sa Roma nga si Sister Rosario Galiano ninyong tanan mga Galianos family din sa Isabela City Basilan akong pahasubo tungod sa kamatayon sa inyong mama Niatong Agosto 28, 2022, inauton ta nga sinang dawaton sa paraiso din mao iyang pangandoy nga mahiuban sa tong Ginoo. Niadto pong Agosto 24 hangtod sa Agosto 30 ang pamilya Humuad, uban sa Arzayusisan Commission on Education sa Osamis, uban usab sa pipila ka mga chancery workers employees Mimo sa Osaka educational tour din sila niadtong Agosto 24 hangtod sa Agosto 30 miadto sa Vietnam, Cambodia ug Thailand. Salamat sa travel tour agent ang Sunbee under Dr. Lisa Likodin. Nindot ang hotel ug maayo kaayo ang among tour. Excellent kaayo ang Sunbee. Wala nga gusto kamo nga mo tour inyo lang kontakon si Dr. Liza Likodin. Unya nagplano na usab ang Archdiocese sa Usamis nga muhimo sa Marian Pilgrimage tingali pagabuhaton kini karong November sa sunod tuig November 2023. Ako lang gisultig sa sayo para mo um, sayo sayo makatigom tigom punta unya katong gusto usa kini kamaanindot nga tour tungod kay Marian tour man kini madto sa Portugal, sa Spain, ngadto sa sa France, uban pa. Pero ang akong hangyo nga culmination mao ang Roma. Ako pud nga pasalamat kay niadtong Sabado, September 3, naghimo kami sa confirmation dito sa Our Lady, Our Lady of Holy Rosary Parish dito sa Oroqueta City nga ang kura paroko mo si Father Edgar Kanama ubano sab ni Father Alcher Bocia niadtong September 3, 2022 mao ay ang anibersaryo sa, sa pag sa pag pagkapari ni Father Alcher Bocia mga congratulations ni Father Alcher Bocia ako pong pasalamat sa mga katikista nga mitabang aron masayon ang paghimo sa konfirmasyon nila ni Rose Geritan, ni Teresita Castillon, ni Gemma Los Banyos, ni Esther Maligon Tizon. Daghan kayo ang gikonfirmahan mo lampas sa 400, mga 420 tingali ang nakonfirmahan dito sa Our Lady of the Holy Rosary Paris din sa Oroquita City nga gipanguluhan sa ilang kuraparoko paroko nga si Pater Edgar Kanama uban sa ilang parokyal vicar nga si Father Alcher dipun Di po naku kalintan nga kagahapon birthday ni Padre Jerry Lawrence Tautuan. Si Padre Jerry Lo Lawrence Tautuan na assigned din sa Cathedral, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, Ozami City. Busang to kang Padre Jerry Lawrence Tautuan, happy birthday. Ako po nga birthday greetings ngadto ni Lenny Maghuyop. Birthday po niya kagahapon, Domingo, September 4. Karong adlaw maupod ang birthday ni Lilia Managing sa Osamis City. Mi alaga jud kini sa simbahan sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ari na kita sa atong pamalandong ato una nga basahon kining atong ebanghelyo karon. Ang ebanghelyo nga kinutlo gumikan sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa laing adlaw nga igpapahulay, misulod si Hesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Didto may usa ka tawo nga kuyos ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug mga pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Hesus nga nagbuhat og kalapasan. Busa, ilang gipanid an pag-ayo kon manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Apan nahibaw ni Hesus ang ilang gihuna-huna og ang giingnan ang tao nga kuyos o kamot. Tindog og dali nga rika sa akong atubangan. Mitindog ang tao og mibarog dito. Unya, mingon si Jesus kanila, Pangutanon ko kamo, unsa ba ang gitugot sa tong balaod nga mahimong buhato nato sa adlang ipapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba ni ini? gilibot niya pagtanaw silang tanan o gunya gisultigan niya ang tao ituyod ang imong kamot og gituyod sa tao ang iyang kamot og naayo ni ini apan napungot sila pag-ayo og nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus Ebanghelyo sa Ginoo daigo ni kau o Kristo mga igsuon nindot kay ang atong ebanghelyo karono, kay atong Ginoo gahimo man og milagro pero sa dili pa nato tukion ang maong nga milagro ato una mo sugod una kita nga si Hesus ilang nakita dito sa sinagoga nga nagtudlo. Pero na ako ng balik-balikon nga ang kinabuhi ni Hesus ana sa sinagoga. Ang sinagoga kapilya, ang sinagoga daw simbahan. Mao nga satu padi ay ang kinabuhi yun ni Jesus na agayon, na hatapot gayod sa balay sa iyang amahan. Muna nga, kini nagtudlo usab ka nato, nga kita usab unta nga mga tao nga gihimo sa atong ginoo sumala siyang dagway kinaut unta nga ang ato nga kinabuhi tapot usab gayod sa ginoo na binagayod. Anak-anak sa simbahan, kita nindot kita. Kada adlaw, kita ngamuan na sa merkado; kada adlaw, kita ngamuan na sa palengke; kada adlaw, kita nga nagplano on sa ikanon, on sa paliton, pero wag magplano. Kung unsang urasa kada adlaw bata ngamu adto sa simbahan. Muna nga importante ka, ayo kita gipahinom duman sa tuwing ebanghelyo karon nga si Jesus. atua sa sinagoga, aron pagpahinumdom kanato nga kita usab dunay panahon nga muadto sa sinagoga. unsa may gihimo ni Hesus sa sinagoga, siya gatudlo gatudlo siya bahin sa dalo sa, sa mga pagtulunan ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta o labi na gayon ang iyang mismong pagtulunan kay siya mauman ang matuod nga Dios o matuod nga tao sa padi pa ay si Jesus aduna gayoy baruganan og aduna gayoy siya ay otoridad nga mutudlo tong siya matuod nga Dios ug matuod nga tao o iya kining gihimo dito sa sinagoga unya sa diyang dito na siya sa sinagoga atua usab dito ang mga magtutudlo sa balaod og mga pariseo tua sila nakiguban sa katawhan mati kang Jesus pero silang pagkiguban o pagpamati kang Hisos, sila dili sincere nga namati o nakiguban kang Hisos. kay nagtanaw man sila kung unsay sayop nga buhato ni Hisos. masayop pagod ang Ginoo dili man nya ningon pagyud sila nga ang mga magtutudlo sa balad og mga pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Hesus nga nagbuhat og kalapasan sa adlaw nga igpapahulay. Sa adlaw nga igpapahulay, gidili man ang paghimo og trabaho. Gidili man ang paglakaw-lakaw gani. Gidili man ang paghimo og mga gimbuhaton. Mao ni nga ang mga parisiyo og mga magtutudlo sa balaod tungod kay naglagot naman daan sila kang Hesus kay si Hesus dugukon man sa mga tao. Pero ang mga magtutudlo sa balaod, talikdan man sa mga tao. Mauna nga, murag na jealous sila. Mauna nga, murag nangigi sila. Lisod juga kanyang jealous eh, no? Kanyang pagkasiloso. Mauna gini makadaot sa ato nga mga pagminahalay. kining pagkasiloso, usahay mo ni mubungkag sa friendship. ang pagkasiloso, mauni ang mudaot sa maayong uh, relasyon sa usag usa Na mauni ang naitabo ang mga magtutudlo sa balaod o parisiyo na silos kang Hisus kay si Hisus dugokon o tambungan mga sa katawahan. Daghan mga yun ang mamati kaniya. Samtang sila talikda naman sa mga tao. Unya, sa diha nga sa diha nga na, din na, na sila din na, na ang ang katauhan nakita ni Hesus nga adunay tao nga may kuyus ug kamot mao nga tungod kay nakita man ni Hesus nga dunay kuyus ug kamot dunay nakinanglan sa kaluoy pero adlaw katong igpapahulay ug ang mga pariseo ug ang magtutudlo sa balaod naniid aron duna silay duna silay ikasumbong batok kang Hesus. Motong nangutana si Hesus para sa tanan, ningon siya, Pangutanon ko kamu, unsa ba ang gitugot sa tong balaod nga mahimong buhaton sa adlaw igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot?" ah, pagtabang yun. kay maumana ang importante. Nipadayon si Hesus, "Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba?" Ah, pagluwas yun sa kinabuhi sa tao kay mao insakto. Gilibot niya pagtanaw silang tanan, og unya gisultihan niya ang tao nga may kuyos o kamot. Ituyod ang imong kamot, og gituyod sa tao ang iyang kamot, og naayo kini. Sa to pa diay si Jesus, mihimo sa milagro din iyang giayo ang kamot sa tao nga kuyos o kamot. Pero unsa mangyoy kahulugan ni ini nganuman kaha nga giayom man ni Hesus ang tao nga may kuyos og kamot atong hinumduman nga ang kamot maoy importante usab nga parte sa lawas gamito nato kini sa pagtrabaho gamot gamito nato kini sa pagsimba pagpraise the lord ang kamot atong gamiton aron atong ipa ipabati ipasinati ang gugma nato ngadto sa tung isig katao. Muna nga gusto ni Hesus nga maayo ang kamot sa tao aron kini gamiton sa tao aron ma makatabang siya pagtrabaho o aron iyang ipabati ang iyang gugma ngadto sa iyang isig katao. Labi na gayon sa ato nga mga amahan o inahan. Importante kayo kanila ang kamot. Tungod kay sila, na servisyo din ha sa banay. Muna nga, Papa, Mama, salamat tungod kay pinaagi sa inyong maayong mga kamot, inyo gayon nga gitabang aron adunay ugma ang inyong mga anak. Sa ato pa di ay, ang atong kamot, gili din buhaton aron kini maoy sinugdanan sa pagpakasala. Tutuki ko no ang imong kamot. Nga hinumdumi ko no kapilaka ka sala, gumikan sa imong kamot. O sa imong pagtutok sa imong kamot, pangayog pasaylo. Ing nang ginoo, ginoo, daghan akong nahimo nga dautan, pinaagi nining kamot, busa, pasayloa ako. O gang ginoo, nga nagtanaw nga ikaw, naghinulsol sa imong pagkamalapason, ang ginoo, pasaylo. Busa, sugod so ka ron. Ayaw na gamita ang imong kamot aron ikaw makasala. Ayaw na kinigbuhata nga maoy mo tamparos sa imong asawa. Ayaw na kinigbuhata aron mangaw mangawkaw, mangawat sa kwarta dinha sa ato nga gobyerno. Ayaw kinigbuhata aron ang imong kamot maoy muhimog daotan batok sa imong isig katawo giayo day ni Jesus ang kamot sa may kuyos o kamot nga tao aron ang tao makahinumdom nga kini gamiton subay sa maayong kabubuton subay sa kabubuton sa Ginoo hinaut unta nga sa imo karong pagtan-aw sa imong duha ka kamot imong mahinumduman nga ikaw giauhag nga mo trabaho ikaw giauhag pinagi sa imong kamot nga ikaw mutabang sa imong isig katao ikaw giawhag pinagi sa imong kamot nga imong mapabati ang timos nga gugma tungod kay pinaagi niini imo pong matabangan ang imong banay ang imong gihigugma hinaut unta nga dili kita magpasagad paggamit sa atong mga kamot dili kini nato buhaton nga maoy sinugdanan sa atong pagpakasala. Hinawit-unta, nga kita dili mamahimu nga mga bagong magtutudlo sa balaod ug mga pariseyo nga dili dili na mutanaw dili na mutanaw sa kaayuhan sa uban kun dili ila lang gitanaw nga nga sundon dayon ang balaod bisan pa nga dunay panahon nga kini ato usa nga isuspend para makatabang kita sa tong isig kataw. Tulo ka ang akong gisgutan. Una, si Jesus miadto sa sinaguga o nagtudlo. Ikaduha, nga dili nato awaton, dili nato sundon ang kinaiya sa mga magtutudlo sa balaod o parisiyo, din ang ilang pagapil apil dinha sa pundok ni Jesus, maulamang ang pagtanaw aw kun bay sayop nga mahimo ang atong Ginoo. Ikatulo nga si Hesus mihimo sa milagro iyang giayo ang kuyos nga kamot tungod kay ang kamot importante aron gamiton sa pagpakailap sa mayong balita kay ato makining gigamit dili sa pagpakasala kundili dili atong gigamit aron maugmad ang gingharian sa langit dinhi sa yuta. Igsoon, ang mayong balita ng mga pulong ni Hesus ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan ng mapuyan. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa ginoo. Sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa kasapa, kansang dahon, dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. igsuon ugma na usab. Akong pasalamat ha, sa tanan ng mga katikista, labi sa mga katikista dinha sa Our Lady of Holy Rosary Parish dinha sa Oroquita City labi nila ni Rose Geritan Teresita Castillon ni Jema Los Banyos ni Esther Maligon Tison ug ako pod nga pasalamat ngadto ni Liza Likodin nga maoy head sa Sanbi Travel Tours hinautunta nga kini maoy atong sangpiton sa panahon nga kita muhimo og pilgrimage kay sa amo nga pag pilgrimage sa amo nga pag educational tour uban sa Humuads family uban sa Arzayusisan Commission on Education nila ni Dr. Rosa Lantaka inguman man usab nila nila sa chancery employees nila ni ni Mario Ponce ni Violi Plata ni Jeremy Jeremy Maravilla o sa iyang bana nga si Ninyo Maravilla salamat kaayo salamat sa inyong pagbulig o satanan tanan nga miuban salamat kaayo ninyong tanan, magpadayon kita sa ato nga pag pagtabang aron mamahimo gayon nga maanindot ang gamiharian sa langit samtang kita nagpanaw pa din sa yuta. Ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamis nun nga Birhen sa kuta, ang ginoo magapanalangin ka tanan. Sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa din ako tapuson, akong pasalamat sa akong agaw nga si Ma'am Rose Kurayag. Bibisita siya kanako na Sabado. Salamat sa imong gihatag. Iman usab siya magpabindisyon, magpapanalangin sa iyang balay karong September 16 sa alas 4 sa hapon. Ngadto ni Engineer Kurayag o sa akong agaw nga si Ma'am Rose Kurayag. Salamat ninyong tanan o sa iyang banay hinautunta nga ang Dios magahatag kaninyo kanunay ug mayong panglawas salamat kaayo hinaut nga kini mao'y magdala nato aron kita malig-on nga atong pagtuo ug kita magpadayon nini atong panaw aron makaabot sa gingharian sa langit god bless salamat sa mga choir usab dinha sa cathedral choir usab dinha sa sa kota shrine pinanguluhan ni Ma'am Darcy ogni ni Ronel Humuad nila ni nila Satanan nila ni Elizabeth ni Fernandez Selamat sa ganto nila na ni Gina ni ni Erwin nila ni Andilu nila ni Joey nila ni nila Aaron ni Sergio Carpio nila ni Rose o sa tanan nga mga sa tanan nga mga choir ninyong tanan salamat padayon kita sa tong pagpangalagad ingon mo sab sa mga Marian server sa Kota Shrine o sa mga altar Knights of the Altar dinas sa Kota Shrine God bless mabuhay tayong lahat